Okay, naanapod tayo tubagon no sa usa ka dipensor sa Iglesia ni Cristo nga sila Tigo Umandam. Tubagon na po ni nato iyang reaksyon no sa akong video response po sa iyang video. Okay, atong paminahon dayon kining iyang video. Okay, mga mahal naming mga kaibigan, mayroon kaming sasagutin ngayon. Bigyan namin ng reaksyon itong video ni Silbert Adriatico Dindoyano na isang depensor ng Simbahang Katoliko. Gumawa kasi siya ng reaction video din at ang kanyang tinalakay ay tungkol po sa mga video po natin nung nakaraan. So bago po namin sasagutin at bigyan ng reaksyon ay amin munang ipaparinig sa inyo ang bahagi po. Mayroong mga bahagi doon sa kanyang video kasi mahaba kasi yung kanyang video. Mayroong mga bahagi doon na ating bigyan ng reaksyon. Panoorin po muna natin ang kanyang video. So kana manggaling isyu mahitungod sa pagtawag og Katolik sa iglesia nga gisugdan ni Kristo. Magamit gali nato na nga argument. Nga wa lang masulat sa mga apostol litra por litra, pero posible nga nalitok na nila nga gibinaba na lang. Nadungog ninyo mga mahal namong mga viewers, no? Naghimo-himo siya istorya. Aminado siya na ang Katolik wala na masulat, hindi na susulat. Pero matod pa niya, posible daw nga gibinaba lang sa mga apostol. O para lang gusto siyang palutawon. Gusto niyang ipatuo sa iyang mga viewers nga kanang Katolik ay gikan sa mga apostol, bisag wa na sulat. Ang iyang kining speculation, posible daw nga gibinaba. So pag iyong posible, wa siya klaro kung gipamulong ba sa mga apostol o nasulat ba. Paminaw na to padayon. Niyadto 107 AD or 110, siya manggod may unang nakita sa history nga sa iyang sulat nakita ng pagtawag og Katolik sa Iglesia ni Cristo nga tinuod. Timan-in ninyo na mga viewers na mo ha, nga siya mismo nakahibalo nga base kuno sa history, nakita daw sa history nga kanang Obispo Ignacio nila niadtong 107 to 110 siya ang nakita sa history nga migamit o mitawag ni anang Katolik. 107 ha to 110 ngadto daw sa Iglesia ni Cristo nga tinuod. So atong paminawon pagpadayon ang iyang payag. Subot ipasabot, posible nga sa binaba ang wali ni San Juan, nalitok to niya, nahibuan ni Ignacio, unang nasulat niya. Klaro o dili klaro? Di ba mga higala mo to o mo ana? Nga naghimo siyang istorya, nga sa pagwali daw ni Juan nga binaba, posible daw nga nadungog ni Ignacio kanang Katolik, mao nga iya kunong gisulat, munang nasulat niya, posible kuno. Iya araman ang istorya, wala man siya basihan. No? Puro ra speculation. Nya mo to o mo ana. Pero speculation na. Okay, ang background aning iyang komentaryo mahitungod niya atong kung nakakita mo atong video nga ako ning gituki katong iyang gi-play syempre taas man to, so yarang gi-cut no para makakuha mo sa punto sa akong gipahayag mahitungod ni atong suwat ni Obispo Ignacio yan tong 107 AD or 110 AD nga didto unang nakita sa iyang basahon kanang pagtuwag og Katolik sa iglesia nga gisugdan ni Kristo. Kini manggod nga issue nag-speculate ko ani kay angay man gyud ta mag-speculate yan naman kay ang pahayag sa libro sa usa ka pari nga ilang gigamit nga basihan nga Saint Ignatius invented the name, niingong ko nga speculation to sa pari tungod kay wala man nag-ingon si Obispo Ignacio nga siya mo'y gaimbento. So, pwede man ta mag-speculate ana. Gawas kung
naglitok si Obispo Ignacio nga siya gigaimbento. So kanang speculation, kung moingon gitag speculation o bana-bana, dili man ta moingon nga mauna gyud. Pero posible, di ba, kanang mo speculate ta, duha ra may paingnan gyud ana, either mo tunong o dili, kay bana-bana raman. Ako man ang giangkon nga bana-bana ra gyud na. Kay ang akong gibasihan nganong nakaingon kog bana-bana tungod kay wa man mag-ingon si Ignacio nga siya may gaimbento. Unya ang ako pong pag-ingon nga posible iya nang nadungog sa iyang teacher nga si San Juan. Posible man na. Kay ngano, kung magtudlo ang mga apostol, dili raman ipaagi og sulat. Kung dili nila masulat, ipaagi ra magbinaba. Ako naman ang gikutlo, gani wala niya giplay sa video. Akong gikutlo ang ikaduhang Tesalonica 2:15. Di na mahayag si Apostol Pablo nga nag-ingon siya, barog kamo nga mga ligon sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo, pinagigwali nga binaba o sulat. So, ang mga apostol ay kung manudlo, dili lang kay sulat. Naapoy, ipaagi na lag binaba. So, mauna nga, kuan ko, na ako'y punto, kung ma-speculate ko, mubana-bana ko nga, posible na litok to ni San Juan. Wa lang masulat ni San Juan sa Biblia, unya, nakahibalo man si Ignacio kay disipulo ko siya. Si Obispo Ignacio, siya mo'y nakahibalo, unsay nasulat, o wala masulat, tungod kay teacher man niya si Juan, Apostol Juan. Dili man siya makaingon nga ang akong speculation nga maka-objectively say gyud siya nga dili gyud mao. Ano man? Kay siya mismo ga-speculate pod. Nga naman, yun sa man niya pagsiguro kung moingon siya nga wa gyud makalitok si Apostol Juan. Nga dili man tanan gipanudlo sa mga apostol na sulat. Matod ni Apostol Pablo, gipamulong, pinagigbaba o sulat. So, siya po sa iyang reaction sa akong gisulti, ga-speculate lang po siya. So, parehas raming doha. Kaya giyon sa man po niya pagsiguro nga wa gyud makalitok si San Juan ana. Nga sila lagi mga apostol manudlo either sulat o gibinaba na lang. Kaya wa na masulat. Kung nag-speculate ko, siya po ga-speculate. Kay yun sa po niya pagsiguro nga wa gyud tumalitok ni Apostol Juan. Di ba? Ang akong pag-ingon nga ang pare ga-speculate pod tungod kay makita man gud nato sa data nga nakaingon ang maong pare nga Saint Ignatius invented the name tungod kay didto man sa baksahon ni Ignacio iyang nakita na. Pero wala mag-ingon si Ignacio nga siya may gaimbento. Pero moingon lagi ko nga ang duha ka speculation pwede bisan asa ra na. Either tinuod gyud nga si Ignacio gyud may gaimbento, or kung dili siya may nag-imbento, tunay nakalitok, posible nga si Juan nakalitok, mao nang iyang nasulat. So, puros na siya speculation. Ako man ang giangkon nga puros na speculation. So, either ana kung unsa man gyud exact gyud nga nahitabo ana. Kay kung moingon po siya nga katong speculation ako nga posible nga nalitok ni Juan, walang masulat ni Juan. Kung moingon siya nga kung iya gyud nang inigar nga dili gyud na mao, yun sampo niya pagsiguro nga dili man tanan gitudlo sa mga apostol na sulat na may gibinaba na lang, di ba? So mao na nga wapog ko moingon nga mao gyud, posible lang mo akong pag-analyze. Katupong giingon sa pare nga Saint Ignatius invented the name, nga niingon kong speculation kay iya raman po itong huna-huna. Wa man nag-ingon si Ignacio nga siya gigauna o gaimbento. So, either mainsakto ang pare
nga si Ignacio gyud may gaimbento o nag-una sa paggamit anang pulonga, or katong usa ka speculation nato nga ako pong gibase sa ubang mga historian nga nag-speculate po sila nga siguro nadunggan na to ni Juan sa mga apostol or sa iyang teacher gyud si Juan nga nalitok to ni Juan, wa lang masuwat ni Juan, mo nang wa masuwat sa Biblia. Pero kung magtanaw-tanaw ta og mga translation sa Biblia ron nga mga binag-o na, moingon po ko nga naay nag-translate yun og word for word yun nga Catholic. Pero later translation na. Ganun moingon ko na kay na ako yung mga kauban sa CFD nga ilang pamasa-masaho ng ilang gamito ng mga translation nga mabasa yun dito pro litra ng Catholic. Pero kining akong stand aning video, dili ta mo gamit sa ana. Mo ang atong line of argument sa pagtubag aning video ni Latigo, mo stick lang ko nga gi-grant lang nato nga wala gyud litra por litra sulod sa Biblia. Kay sa Greek gali atong nakita, dili man gyud siya exactly Catholic. Naray murag similar ni mo litukon pero dili gyud exact plus anang Catholis, Cataholos. Nga ang buot ipasabot mao ra gihapon. Pero i-grant lang nato aning line of reasoning nato sa pagtubag ni Latigo aning puntuha ni ining videoha. I-grant lang nato nga wa gyud litra nga makita nato sulod sa Biblia nga kanang word nga Catholic. So atong ingno nato na lang nga si Obispo Ignacio mo'y gaona. So mao nang na. Pero nganong nag-speculate po ko nga posible nadungog na ni Ignacio sa usa ka apostol sama ni Juan nga iyag yung teacher kay dili man lagi tanan nasulat sa gipanudlo sa mga apostol base sa giingon ni Pablo sa 2 Tesalonica 2:15 ug sa Juan 21:25 pod si Juan nakasulat na ana nga dili tanan nasulat. So giunsa man pagsiguro ni Latigo nga ang akong speculation imposible gito, di gito pwede mahitabo. Na di man po siya kasigurado, may tuwa siya dito sa maong panahon. Kaya dili man lagi na nasulat. Di ba? So, sa kana bang maayo nga pagkwenta, dili yung kadapat maniguro. Kaya wala man ka dito. Ako po, di po ko kasiguro nga nalitok yun ni Juan. Di mo po kumaingon na objective ang akong pag-istorya na. Kaya wagod po ko dito. Gawas og tuwa ko dito sa panahon ni Juan o ni Ignacio. Nga nakakita gyud ko sa magwaliwali si Juan o makita po na ko si Ignacio. Diha pa makaingon kog sigurado. Pero wa man, ga-speculate raman ko. Munang akong giklaro nga posible lang. Kay kung maingon po sila Tigo nga dili gina. Suto pa, naniguro siya. Ga-objective siya nga yun siya niya pagsiguro nga wala gyud malitok ni Juan. Di ba? So, kung ayuhon dyan ni magkwenta, dili siya kasigurado nga ang speculation nga posible nalitok ni Juan, walang niya masulat, di siya kasiguradong dili gyud na. Mubitaw nag-ingon ko nga, posible lang. Either, mo nang niingon ko nga, either insakto ang pare, atong pag-ingon niya nga, si Ignacio may gaona o gaimbento sa maong pulong, or kung wala matunong ang pare, kay speculation naman po na niya. Nakahinumdum ko nga, iya dahil nalitok aning video ha, wa pa na ako ma-play, wa pa na ako matiwas og play, nga nag-ingon siya nga, na mabasa dito, sa gisuwat sa pare nga, ga-speculate siya. Ay, di naman na kinahanglan. Kay, bisan pag dili mabasa ang pulong nga nag-speculate siya, pero nga iya nang gilitok nga wala man po nag-ingon si Ignacio nga siya may gaon na o gaimbento. So mao na nga libre ta mahuna-huna nga ga-speculate lang ang pare. Gawas kung naay-ebidensya nga si Ignacio gid may gaon na o naka-imbento gid anang pulunga.
Kay kadtong gisuat ni Ignacio, igo raman siyang gaingon nga gitawag niya Catholic ang iglesia nga gisugdan ni Kristo. So, ang pangutana ron, siya ba gayud kahay gauna na? Kay posible magnadungog lang niya gikan sa uban nga walang masulat. Posible biya na, di ba? Di ka kaingog, di gyud. Gawas kung nasulatanan sa Biblia ang gipanudlo sa mga apostol. Pero naingon man si Pablo nga sulat o gibinaba na lang 2 Thessalonica 2:15. So, yun sa nimo pagsiguro nga wa gyud nila malitok. Di ba? Gani mas kung magunahon na ta asa gyud mas duol gali ang speculation nga nadungog yun na ni Ignacio. Di ba? Kay posible man nga di gid siyang kalitok ana kung wa po niya madunggi. Og moingon po ka nga siya gigaon na og gaimbento wa po siya mag-ingon gani. So, moingon lang ta nga posible. Posible. So, mao na nga gani sa akong video wa lang niya ma-play gyud. Mao nang muhangyo ko sa mga nagtan-aw ning video para makuha gyud ninyo ang akong kompleto nga konteksto, tibuok nga konteksto sa akong gipahayag. Tan-awan ninyo to akong video. Kay sa kining presentation ni Latigo, okay raman ko nga iyang giputol ang video kay taas mong gusto akong video, alang-alang po iyang i-play tanan nga taas mo to. Kay usa ka oras dito kapin ba to kung ako masayop. Kaya nga ako gong tumong atong nganong gitaas na ko to kay ang mga anggulo nga posible ako yung explain. Kay nani magug ko mag-explain nga kung mahimo tanang anggulo akong matuki para nga wala gyud kalutsan. Di ba? Oh, mao bitaw nga nag-ingon ko ni Latigo sa akong komento sa iyang video nga okay raman nga putlon ang video. Pero unta ang konteksto dili lang putlon. Bod ipasabot ba ug unsa ako gyung gipasabot mao gyud iyang i-present sa iyang pagtubag o pagribat, then siya na bahala kung saan niya pagribat. Basta ang akong context dili maputol. Kay kung maputol gud ang akong context, makaingon man ko nga deception na. Kana kay kung imong putlon ang context sa imong gikomentaryohan, kuha naman ka ana kanang nag-misrepresent naman ka sa imong ka-dialog o ka-debate. Ana man gina. Ang maayo gyud nga debatista o kanang mo dialogue, kung sincero ka, dili ka mo gamit og dirty tactic, dili gyud nato i-misrepresent ang imong opponent o kaatbang sa dialogue o debate ba. Ana gyud. Inana gyud ang maayo nga ethics sa discussion. Dili nato i-represent ang atong kaatbang. So mao na, no? Wala ko mo deny nga puro to speculation. Pero kay speculation man, dili po nimo maingon nga di gyud. Gawas kung dunay ebidensya nga dili gyud. O wala gyud, di ba? Oh. Una nga sa sumpay ato akong video, ako mapong giingon nga ibutang ta. Ato na lang kuhaon ng usa ka speculation katong giingon nga posible nga nalitok to ni Apostol Juan. Ibutang na lang nato nga si Ignacio gyud mo ay gaimbento sa maong pulong kanang pulong Catholic. Granting gyud, i-grant ko na nato nga si Ignacio gyud mo ay gaimbento sa maong pulong sa pagtawag sa iglesia nga gisugdan ni Kristo. Karon sabton ba na nga si Ignacio mo ay gatukod o gaimbento sa iglesia Katolika? Dili oy. Kay ang giimbento ni Ignacio ang ngalan raman o termino raman, iya man gigamit ang maong ngalan nga iyang giimbento. Kung siya gyud mo ay gaimbento, iyang gigamit sa pagtawag sa iglesyang gisugdan ni Kristo. So ang iyang giimbento ang termino, ang pulong Katolik, dili ang iglesia. Kaya ang iglesia si Kristo man ang gatukod. Di ba? So mao na nga si Kristo ang gatukod sa iglesia, si Ignacio lang ang gaimbento og ngalan kung siya manggali gyud may gaimbento. Iya ka nang gigamit sa pagtawag sa iglesia nga gisugdan ni Kristo. So dili si Ignacio may gatukod.
no? Ang rule ni Ignacio kung tinuod man gyud nga siya mo'y gaimbento, ang iyang giimbento ang pulong ra nga gigamit sa pagtawag sa iglesia ni Kristo nga tinuod. Di ba? Unya, dili man na siya dautan. Wala po na gibawal sa Biblia kanang moimbento ka og description o pulong nga imong gamiton sa pagtawag sa usa ka butang. Bisan ka ng mga ngalan ngali nato sa tao. Ay kuging na mga ngalan tanan sa mga membro sa Iglesia ni Kristo, walay gipang imbento ana. Di ba? Posible nga ang mga ginikanan mag-imbento gid og unsay ingalan sa ilang mga anak. Pero sa ani ni Latigo, ikaw Latigo. Kanang imong Latigo nga description o kanang imong profile name ini mong gigamit sa Facebook, Latigo Umandam. Kung wala na sulod sa Biblia, sa to pa imbento o gama lang og tao. Oh, di ba? Dautan na. Dili pod, di po ko moingon nga dautan na. Okay. Gigamit ng description nimo o profile name nimo nga Latigo Umandam sa pagtawag nimo. Pero dili ka ng description na kanang ngalana o kanang nga profile name nimo dili na maoy nakapatungha nimo, di ba? Na anak ka awahi lang nimo gigamit na nga description nimo sa Facebook kanang Latigo Umandam. Ingon na pod na ana ang iglesia nga gisugdan ni Kristo, gitawag lang, giimbentuhan lang ni Ignacio kung siya manggali gaimbento, giimbentuhan lang niya description. Gagama lang sa description nga itawag sa iglesia ang gisugdan ni Kristo. Pero naman po na ibasihan nga makaingon ta na inumdum ko sa kapari nga kadto ko nung gihimo ni Ignacio pagpakita lang to nga natuman yun ang gibuot sa Dios o katong gisulti sa Ginoo sa Marcos 11:17 nga ang balay sa Dios pagatawgon og balay sa pag-ampo og alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Universal. Unsa man ang universal? Catholic. Di ba? So, igo lang natuman ang gusto sa Ginoo nga mulukop ang iyang simbahan o kaharian diri sa kalibutan. So, mao na igo lang to natuman. Okay. Dayon, wala man po'y pagtulunan sa Biblia nga dili pwede hinganlan og Catholic. Di ba? Oo. Gani sa simple logic, simple nga panghunahuna, kung ang iglesia nga gisugdan ni Kristo nga tinuod hinganlan og Katoliko, gibalik-balik na nako ni sa akong mga video, usara na. Ang dili gyud angay tuhuan ang kapunungan o iglesia nga gisugdan og tao nga dili si Kristo, unya gamito na ngalan ni Kristo. Para sa nang inyong grupo Latigo. Kana mo'y dili gyud unta kay deception man na. Oh, di ba? Deception kay dapat kung kinsay gasugod o gatukod ipangalan gyud na niya. Di ba? Mo bitaw sa kang Kristo o. Nganong gitawag man ni Pablo og Iglesia ni Kristo o Iglesia sa Dios? Tungod kay ang founder si Kristo og Dios po si Kristo. Si pare topic hinoon po ning tukio na itong pagka-Diyos ni Kristo kay kibalo ko nga supak mo ana. Pero inana lang, kung kinsa ang founder, kung maghisgot og personal name, dito gyud ipangalan sa founder. Manang moingon tag Iglesia ni Kristo o Iglesia sa Dios. Di ba? Oh. Nya kanang inyong grupo nga nagsugod 1914 kinsa may gasugod ana o founder si Felix Manalo man. So dapat Iglesia ni Manalo gid unta ang itawag ana. Dili Iglesia ni Kristo. Pero mao lagi wa man poy motuon ninyo kung Iglesia ni Manalo. Paras ko datong kausa ni Aryo sa una katong rebuilding nga pare nga nagtudlo sama sa inyong gitudlo nga dili Dios si Kristo. Sa atong panginsusi wala man to makatukod og
kanang simbahan si Arius. Ang iya lang gyud nga pare man to siya nga nirebilde, gipakatap lang yun niya ng pagtulunan nga dili Diyos si Kristo, pero wala siya magtukod og kaugalingon niyang simbahan. Pero naa siya mga followers nga mga unsa ni mga kanabang napatuo niya gani na hinumdum ko sa panahon sa Arianism. Daghang kaayong mga obispo nga nadaapod ni Arius, influential kaayo. Kung ato galing i-analyze tong Council of Nicaea, kung ibase na to sa gidaghanon sa pagka-influential, kung ibase na to diha ang kadaugan, mudaog yun unta si Arius ato. Kidaghan kayong hingpabor sa iyang obispo. Pero ang Holy Spirit mugiya man gyud na sa mga council nga valid o Christian council sama atong Council of Jerusalem, mao na nga wa gyud mutugot ang Dios o Holy Spirit nga mudaog tong heresy nga pagtulunan nga dili Dios si Kristo. Makaingon galing ko ni work gyud ang Holy Spirit sa council sa simbahan. Ngano man kay bisag influential kaayo si Arius, kay daghang mga obispo pod nga daw nadala sa iyang argument. Pero ngano man nga ang desisyon sa Council of Nicaea, ang orthodox teaching man gyud nga daan ang gipanudlo sa simbahan nga si Kristo duha ang nature, Dios og tao. Kay Dios man siya nga nagpakatao. Juan kapitulo 1 bersikulo 1:14. Versikulo 14. So mao na nga ang nahitabo po atong Council of Nicaea, gilakbita na lang po na nato. So mao ni nga kining kang Latigo nga komentaryo niya sa akong pag-ingon nga posible ga-speculate ko ako man gyud nang giklaro nga sa duha ka speculation naaraan ang duha. Dili lang po siya kasigura. Ako di ko kasigurado nga kadtog yung usa ka speculation mo'y natunong o katupong usa kay nga naman di man tang kasiguro. Kay kung mutuo lang dayon sa diretso atong pare nga niingon siya nga Saint Ignatius invented the name. Moingon na ka nga objective to. Wala mo pun mag-ingon ang pare nga objective siya. Ang iya lang nga nakalitok siya ato tungod kay didto sa gisulat ni Ignacio, unang nakita niya kanang pulunga. Pero siya kahibalo nga pasin sa ubang libro nga kung dili sa Biblia or naay nakalitok na lain nga wala lang po siya kahibalo nga nalitok lang tuglain, posible man po na. Di ba, Latigo? Okay. Muna nga gigamit na ko ang duha ka anggulo o duha ka speculation kay posible man gyud ang duha. Kung moingon kag usaray sakto ato, giyon sa nimo pagsiguro. Giyon sa nimo pagsiguro nga base sa gipanudlo sa Biblia sama sa giingon ni Pablo, dili man tanan kuno. Kung manudlo sila dili man kuno tanan ipaagi og sulat na may gipaagi ra og binaba. Kay kung moingon gyud tag nasulat tanan pagkadaghan ra bang tinuod nga wa na masulat sa Biblia. Di ba? Ato pa nang usa-usahon. So mao na ang akong pagtubag ni nimo Latigo. Wala akong giingon nga objective. Ang akong giingon subjective. Ingon ako posible. Pwede man ta molitok ana. Mao na siya safe gyud kaayo nga response. Kung wala ka didto, di gyud ka maniguro kay posible mo pong wala yun, kalitok si Juan. Posible pong nalitok kay kung manudlo lagi sila either sulat or binaba na lang. So either raan ng duha. Yun niya, bisan pa man og
Di lang nato i-apil lang usa ka speculation kanang posible nga nalitok ng Juan. Ingnon lang nato nga si Ignacio gid may giimbento, pero unsa may iyang giimbento ang iglesia? Dili. Ang giimbento ni Ignacio kung siya manggali gaimbento ang termino ra nga iyang gigamit sa pagtawag sa iglesia nga gisugdan ni Kristo. Unya, kini mo'y dapat nimong huna-hunaon latigo. Sayop ba ang gihimo ni Ignacio? Dili ba biblical ang gihimo ni Ignacio? Ako moingon ko nga biblical. Asa man mabasa katong gibalik-balik na namo sa mga CFD. Ang Jeremias 31:21 nga kanang pagbutang og timailhan o palatandaan o description na sa Biblia. Jeremias 31:21 nga giingon diha nga ang dalan kuno butangag mga ilhanan o description. Unya kanang dalan sa atong pagtuo si Jesus Christ man na, unya ang iglesia o simbahan lawas man na ni Kristo. So, mao na nga ang lawas ni Kristo o simbahan ni Kristo butangag mga description o mga ilhanan. Sa ato pa, dili sayop ang gihimo ni Ignacio kung nag-imbento siya og description. Kay biblical man na. Di ba? Gani pagkadaghan sa atong mga termino ron nga gigamit nga imbento rag tao niya atong gigamit. Nading in English, imbento mo nagtao. Kanang maingon tag amahan na mong Dios. Na mao ba gunay mga pulong sa mga karaang tao sama sa mga Hebrehanon o mga Griego kanang nas Biblia. Dili oy kay ang ilang tawag sa Dios sa mga Hebrew Elohim or Elohe, Elohim, Elohe. Sa Griego pod Theos. So kay kanang pulong sa pagtawag nato ana ng labang makakagahom lahi naman in English God, then kung binisayo nato Dios, di naman na mao kay di naman na exact. Pwede ba natong ingnon nga dili tuhoan ng God kay dili na mao gilitok sa mga Hebrew, mga Hudiyo o sa mga Griego? Pwede ba ka mo ingon na dili kay accepted man ang translation nga gilahi nimo ang pulong pero tukbang ra pod na ato. Ingon na. So mao na latigo nga bisan pag ato na lang tabunan bisag i-grant na lang nato gyud kanang speculation nga si Ignacio gyud may gaimbento anang pulonga. Masakto ba ang inyong interpretation nga siya may imbento o gatukod sa Iglesia Katolika? Dili oy. Kaya ang iyang giimbento, kung siya manggali mo ay gaimbento, ag description raman. Ang Iglesia, si Kristo may gasugot. Yawa po nag-ingon si Kristo nga, dili pwede hingan lang Katoliko ang iyang Iglesia. Di ba? Gani, gahatag siya authority sa iglesia. Mateo 18:18 ang inyong idili idili sa langit, ang inyong itugot sa langit. Di ba? Iya ang kunman mo nga sa sinugdanan kining Iglesia Katolika mao gini ang Iglesia ni Kristo. So ang authority sa mga apostol na aning iglesia. So pag-ingon sa mga obispo atong ibutang ni sa atong description kining Catholic kay pang universal man ang simbahan ni Kristo. So, mao na nga valid because of authority. Ang dili gyud maayo ang pundok nga si Trapulano mo i-founder o gasugod o si Felix Manalo mo i-gasugod uya ipangalan ni Kristo. Di ba? Prasaan kang Eliseo Soriano po. Bisag siya may gasugod, siya may founder, unya ipangalan yun sa Diyos, iglesia sa Diyos. Di ba parehas raman na? Di ba kontra kay ng inyong grupo? Di ba sigig debate ng MCGI o dating daan o iglesia ni Kristo? Init kay na, di ba? Parehas mong gagamit sa ngalan nga nas Biblia. Niya si Felix organize og iyang grupo, si Eliseo Soriano ga-organize po niya ang mga ngalan kay ngalan man na sa Biblia.
Di ba na isa man na siya? Deception. Misleading. Katong kang Kristo, kung gitawag tong Iglesia ni Kristo, angay man kay siya may founder. Pero kanang sugda ni Felix Manalo o Eliseo Soriano, ingalan man sa Dios, ingalan man ni Kristo, bisag sila may founder. So mao ni misleading. Pero nganong daghan man pong ituon ninyo? Ay naraman po tagna sa Biblia. Nga daghan ng malimbungan. Dayon katong mahitungod sa Roman Catholic, mo suggest lang yung kunin yun nga nagtanaw ning video. Tanawag yun ninyo ang akong mga video nga ga-discuss ko og description sa iglesia. Kay daghan na kay kog version sa pagtubag nga wala pa ko nakadungog og kana bang rebuttal nga kanang mutunong gyud makaguba gyud sa akong argumento sa maong mga video. Kay kining kang latigo di man niya iplastar ang tibuok konteksto sa akong argument. Iya ramang putol-putulon dayon ana ra ba no? Dili gyud niya ba i-present ang unsa gyud akong buot ipasabot then ayha niya ribata o tubaga. So maghimo lang siya tipik-tipik lang. Mo bitaw nga nag-comment ko sa iyang video, nag-ingon ko nga okay raman putlo nimo akong video kay taas man na alang-alang imo pong i-play tanan. Di po nimo na makaya. Then ikaduha mo taas mo kayo ang imong video o ganahan kag mugbo ra so di na gyud na nimo gyud tiwason. Pero sa lagda sa maayong dialogue dili maayo kung putlo nimo ang konteksto. So dapat kung nganong gipamulong nako to, mora po na imong isulti o kung doon na kay komentaryo o ikatubag ana, ayha na lang kamo tubag kung sa imong ikatubag. Pero ayaw lang yun putla ang konteksto sa akong giingon. Para sa akong pag-ingon, bisag giklaro na nako nga bana-bana na lagi to kay speculation. Pero posible. Nakaroon kung maingon ka nga wala gid malitok ni Apostol Juan. Sigurado ka? Nga dili man tanan gitudlo nila, giwali nila nasulat? Yun sa mo pagsiguro naa ka sa ilang panahon. Pero ako, kung papilion ko kinsa may tuhuan ako, ikaw kamong mga Iglesia ni Cristo ni Manalo o si Ignacio. Kung magunahuna ba ta usa kay mga gipang tudlo nila ni sa mga apostol sama ni Juan nga wala na masulat sa Biblia kay nag-ingon man ang Biblia nga dili tanan nasulat. Juan 21:25 og ikaduhang Tesalonica 2:15 nga sulat o gibinaba na lang. So karon kung sigurista ta asa man ko mo sana mo pabor nga sa usa ka sigurista didto ba ko sa ni Felix Manalo o ni Mulatigo nga wala mo sa panahon sa mga apostol? Kung mag-speculate mo, siyempre dili po na sigurado kung mag-speculate mo na karon wala man mo sa panahon sa mga apostol. Ang pangutana, kinsa may akong himuong reference nga kasaligan sa mga gipanudlo sa mga apostol nga wa na masulat sa Biblia? Lang-alang si Felix Manalo may akong himuong reference o ikaw Latigo nga wala man mo panahon sa mga apostol. So siyempre, kung mangapkap kog mga kamatuoran nga wa na masulat sa Biblia nga gitudlo sa mga apostol pinaagi lag binaaba, siyempre ang akong himuong reference, himuon na akong library kadtong mga tao nga direktamente gyud nga natudloan sa mga apostol. Sama ni Obispo Ignacio. So, buti pasabot, mas mosalig ko ni Ignacio kay harapan gud niyang nahinabi ang apostol. Apostol Juan. So, si Ignacio, nakahibalo siya sa nasulat, diya sa Biblia, o kahibalo po siya, o kung siya wala masulat. Kay, harapan man niyang
nahimamat ang apostol. Siya may nakahibalog unsay nasulat ug wala. Nga iyang nadungog sa panudlo ni Juan. Sama anang kuano, murag musiputag kining kanang punto ani, pero himuon na itong example pras anang Lord's Day. Ang mga Sabadista pag ingon ganig Lord's Day may ingon dig Sabado kay si Kristo lagi Lord of the Sabbath. So kay Lord of the Sabbath man si Jesus, so sabto na dayon nila nga kanang Revelation 1:10 nga Lord's Day Saturday pug kuno na dili kay sa exegesis sa style ni Juan sa iyang pagpanulat basta Sabado gali or Saturday, 7th day of the week, ang iyang gamiton nga termino Sabat yun na kay mo naman ay naandan nila sa una. Pero kanang Revelation 1:10 nga Lord's Day lahi na kay kung Sabado pa kuno na Sabat gyud na iyang ibutang kay mo naman ay naandan nila sa ilang panahon. Pero nganong Lord's Day man iyang gigamit sa Revelation 1:10 tungod kay lahi na nga adlaw iyang gipasabot ana. Unya, kung mo dagan ta, mo research ta sa reference nga gisulat ni Ignacio, ang iyang pagsabot anang Lord's Day Sunday man. So, makaingon ta nga asa man niya gikan. Wala mo po dili mo pud mabasa sa Biblia nga gisuwat dito, giingon dito nga ang Sunday Lord's Day. Kana bang litra por litra? Wala man na dito. Pero ang pangutan na ron, asa maggikan og informasyon si Ignacio ana? Nga wala man na dito. Litra por litra sa Biblia. So, nila ang mahuna-huna na to, kinsa may iyang teacher. Kay disipulo raman siya. Kinsa may teacher niya. Disipulo man siyang apostol Juan. So, wala ang mapasangila na to kinsa gatudlo ni Obispo Ignacio. Ang iyang teacher nga si Juan. So, makorroborate ba nga sakto gyud ang Katoliko nga kanang Revelation 1:10 nga gihisgutan ni Apostol Juan nga Lord's Day Sunday gyud na. Ngano man kay ang iyang disipulo sa sulat ni Ignacio mo man na iyang na suwat dito nga dili na kuno ng Sabat but pasabot Saturday. Dili na kuno ta sa Lord's Day nga Day of Resurrection. So mao na. So kaning niya pwede na to ni magamit nga example latigo nga disipulo man siya ni Apostol Juan si Ignacio. Unya asa man na niya gikan ng kahibalo nga kanang Sunday Lord's Day nga di man na mabasa sa Biblia litra por litra. Gawa sa mga bag-ong hubad ron sama sa Living Bible kay sa 1 Corinthians 16:2 imbes first day of the week gidritso og translate Sunday. Okay, dayon gilitok ang pulong Lord's Day. Dili mo sugot gali mga Sabadista na kay mabasa na litra por litra. Ingon din ng mga Sabadista nga sayop na nga hubad. Pero kanang Living Bible paraphrasing translation man guna. So libre sila mo lain-lain og butang og mga pulong kung unsay ilang nasabtan kay sa ilang nasabtan sa mga Protestante mo yun man po sila nga ang Lord's Day sa Christianity adlaw sa pagkabanhaw mo nang ang Domingo diha sa unang Korinto 16:2 gidritso nila hubad Lord's Day pero mga Sabadista dili mo sugot ana supak yun. Okay, kaya di mo sila musugot nga Sunday Lord's Day. Pero mao lagi sama atong kaganina nga ingon ko posible nalitok ni Apostol Juan ng word nga Catholic. Walang masulat ni Apostol Juan sa Bible. Pero nadunggan ni Ignacio kay disipulo man siyang Apostol Juan. Mo nang nasulat niya sa iyang basahon. Ni Obispo Ignacio. Parehas pud ana katong pag-ingon ni Ignacio nga ang Sunday Lord's Day. Asam siya gikag kahibaluan na nga kung basahon ng Biblia di man na mabasa nga litra por litra giingon nga ang Sunday Lord's Day. So mo na latigo akong buot ipasabot nimo nga ang speculation nga
siguro natudluan siyang Juan ana. Kaya di man siya makaingon ana kung wa siya matudlo eh. Gawas og gabuot-buot lang si Ignacio nga wa siya gibasihan. Pero napod unta tayo makita sa history nga kung nanudlo si Ignacio og iya-iya ra nga wa nakabase sa gipanudlo sa iyang teacher sa ni Juan, di napod unta tayo mabasa nga si Juan nag-condemn, nag-excommunicate ni Ignacio kay heretic si Ignacio. Wala man po'y record nga si Ignacio gi-anathema o gi-excommunicate sa iglesia. So meaning, ang mga gipanudlo ni Ignacio nakabase ra gyud sa gipanudlo sa mga apostol. Either nasulat o wa na masulat. Di ba? Oh. Kay kung heretic pa si Ignacio, di gi-excommunicate siya. Pero kung tanaw na to sa kinabuhi ni Ignacio, dili ra ba gyud heretic si Ignacio, martir. Di ba? Siguro nakahibalo pud dagay mo ana latigo sa history ni Ignacio. Pero wala lang ninyo itudlo tanan ang history. Ang inyo lang basa-basahon kadto lang pwede ninyo matuis. Di ba? So gani kung honest gyud mo ug dunay mga maayong imahen si Ignacio, i-apil niyo ng tudlo. Di ba? Unya, ang inyong balik-balikon mahitungod ni Ignacio kanaramang yung pag-imbento sa pulong Katolik. Oh, kay inyo mang ipatuod sa mga tao basta imbento, dili na naangay tuhuan kay iimbento. Nga but trabaho na hunaon, dili ra batan ng imbento daotan. Di ba? Pagkadaghan sa mga imbento sa tao ron nga atong gipanggamit. Kini ding internet. Oh, kining Facebook, imbento man nig tao. Nya nganong gigamit man ni nato? O, pwede gani ni mahimo na tong argument. O, granting nga si Ignacio gyud may gaimbento anang word nga Catholic. Daotan ba rin na? O, tanan bang imbento sa tao dapat i-reject? So, kung tanang imbento sa tao dapat i-reject, di i-reject na to ng internet. O, kining Facebook, di ta mo gamit ani. So, kung nigamit mong imbento sa tao sama aning Facebook, unya, si Ignacio po gaimbento anang word nga Catholic, pag-describe sa iglesia nga gisugdan ni Kristo sa may dautan na. Gani, sigurado ta nga approve na sa langit because of authority, binding and loosing. Usa man ang authority sa iglesia, ang inyong idili syuta, idili sa langit, ang inyong itugot sa langit. Di ba, Ignacio? Ignacio versus Latigo. Okay. So, sa pag finalize na ko aning punto, ay na ko ipadayon ng video ni Latigo. Mubo raman eh. Okay. Ani lang. Ang pag-speculate dili daotan. Gawas kung naanay klaro o objective, unya mo speculate pag yung ka. Pero kung mo speculate ta tungod kay wala man giklaro o unsay gi insakto tumpak, so mauna nga mamili rataan ng duha. Oh. Kung asa man ana di duha to na to. O bitaw nga gahatag ko sa duha ka anggulo nga posible na litok ni Juan, walang masuwat ni Juan, o kung sakto putong pari nga siya may gaimbento gyud, si Ignacio may gaimbento, wala po na problema. Ano man, kay ang giimbento ni Ignacio ang pulong raman. Yang gigamit sa pagtawag sa iglesyang gisugdan ni Kristo. So, si Ignacio ang iyang giimbento ang pulong. Pero ang iglesia, si Kristo may giimbento o gatukod. Hindi ba, Ignacio? Pero ikaw, Ignacio, Latigo, kisa may pakataho ni mo ang imong inahan. Oh. Kanang description ni mong Latigo o mandam, kisa may gaimbento na. Oh, so, kung muyon ka na, kung nga imbento po na ni mo, kanang Latigo o mandam nga description ni mo, so,
Pwede ba po nga ako po kang sawayon kay imbinto po kag description nimo? Ganong inyo mang yung sawayon si Ignacio kung giimbinto na niya ng word nga Catholic nga kung but na hunaon muhao manggaling na sa New Covenant Kingdom. Ako kang sultian latigo nganong kanang description nga Catholic muhaom na siya sa Christianity, sa simbahan nga gitukod ni Kristo, tungod kay duha ra manggod ka covenant, old ug new. Kadtong sa old covenant gitawag tong relihiyon na og Jewish religion. Pero before anang Jewish religion naapatoy una pa gyud katong patriarchal katong panahon ni Noah ug Abraham. Kay nagsugod ng Judaism pag-abot naman ni Moises. No. So mao na sa Old Testament patriarchal religion o Jewish religion. Dayon pag-abot sa New Covenant muna nang gitukod ni Jesus Christ nga gitawag og lain-laing ngalan, Iglesia ni Cristo, Iglesia sa Dios, Iglesia sa mga Hintil, Iglesia sa mga balaan, Christians. Pero ang identifying mark ana pag distinguish sa old ug new ang haom nga description sa Christianity, Catholic o universal. Ngano man kay ang old covenant gitawag tog Jewish religion, kay exclusive for the Jews lang. Kung hintil ka, dili ka pwede masakop. Mo man tong Jewish religion, mo nang gitawag siya Jewish religion. Iklaro gyud, tinuhuan sa mga Hudiyo. Kay para lang sa mga Hudiyo, og hintil ka, isipon kang mahugaw, dili ka pwede masakop. Di ba? Mo man tong Jewish religion. Latigo? Unya, pag-abot ni Kristo, iya man nang ipatanan, ipalukop man, dili man kay para ras mga Hudyo, apil man ang hintil. Sa to pa, tanang tao apil. So, ang haom kaayo nga description sa New Covenant religion, universal o Catholic. Mo bitaw nga mag-una ginang description nga Catholic sa katong sa First Vatican Council, di ba? One Holy Catholic, Apostolic, Roman, kay ang sentro na sa Roma. Mao na. So, kung butahon naon, Katoliko mo'y nagplastar sa description nga muhaom kayo sa New Covenant Kingdom. Kay ang inyong gipili nga description, kanarang ngalan ni Kristo, Iglesia ni Kristo. Then, ang kunon din ninyo nga kamuna. Wala ninyo maplastar ba nga, unsa man gid paghulagway ng New Covenant Kingdom o Iglesia ni Kristo sa New Covenant. Giunsa man na siya paghulagway. Nga gihulagway man na nga para sa tibuok kalibutan. Gilitok na ni Kristo gani kanang pagtawag-tawag diha sa Biblia. Si Pablo moingon siya Iglesia ni Kristo, Iglesia sa Dios. Lain-lain ang pagtawag. Si Pedro po diyang gitawag og piniling katawhan o chosen people. Pero kung mangutana tag kanang gikan gyud sa baba ni Kristo, unsa may gusto ni Kristo nga itawag sa iyang grupo o gingharian o simbahan? Kanang gikan gyud siya ang baba kay kung mayong kag Iglesia ni Kristo, sulti mo ng Pablo. Iglesia sa Dios, Pablo gyapon. Chosen people, si Pedro galitok ana og unsa pa ng mga gigamit sa mga apostol pagtawag-tawag. Pero kung mangutana gyud tag kanang gikan gyud sa baba ni Kristo, unsa man gusto niya itawag sa iyang sa balay sa Dios o siyang simbahan? Wa may laing na mahinumduman ako katura man yung Marcos 11:17 kung mangutana batag kanang gikan gyud sa baba ni Kristo, unsa man gigipasabot niya unsa itawag sa balay sa Dios o simbahan sa Dios. Sa Marcos 11:17 duha ra gyud na anang pagtawag og balay sa pagampo ug alang sa tanang kanasuran. Wag isa moingon nga tawagan ninyo ang balay sa Dios sa akong ngalan. Pero mahimong gamiton niya ngalan kay siya gay founder sama sa giingon ni Pablo. Pero kanang gikan gyud sa baba ni Kristo, wag siya moingon nga ipangalan sa iyang ngalan ang balay sa Dios. Ang giingon ni Kristo
kung siya gyud mo atong himuong reference unsay gusto niya itawag sa balay sa Dios o simbahan sa Dios, maura na nung duha balay sa pagampo o manang building ug alang sa tanang kanasuran. Unsa man na imubo na to ng alang sa tanang kanasuran, universal. And kung mo gamit ta sa variant word ana nga na i-background sa Greek mo nang Catholic. So mao na nga kadto ganing inyong pagsaway-saway ni Ignacio nga inyong sawayon si Ignacio nga nung iyang giimbento ng word Catholic kung siya manggali mo gaimbento ana. Wala ba mo kahibalo nga katumanan na? Diba? Inyong sawayon si Ignacio nga siya gali mo'y nakatunong yun sa gustos Ginoo. Kay si Kristo, wa man siya mingon nga ang balay sa Dios ipangalan siya ngalan. Ang iyang giingon nga paganganlan kinig balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Sa to pa universal o Catholic, di nakatarget nakabuls ay hinuon si Ignacio. Di ba? Kung himuon na tong reference gyud si Jesus Christ, kay kanang pagtawag og iglesia ni Kristo, iglesia sa Dios, tawag-tawag ra nag-apostol. Pero si Kristo, naabay mabasa nga nag-ingon siya nga ang simbahan sa Dios diri sa yuta hinganlan siya ngalan? Nag-ingon ba si Kristo ana? Ang giingon ni Kristo, Marcos 11:17, pagatawagon ang balay sa Dios og balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran o universal o Catholic. Sa to pa latigo ang inyong gisaway nga si Ignacio maoy nakabuls ay kay ang pulong nga giimbento ni Ignacio ang buot ipasabot mohaoman sa giingon sa Ginoo nga hinganlan og alang sa tanang kanasuran, universal o Catholic. So sige, padayon gyapon mong saway ni Ignacio. Wa ra ba record sa history nga gi-excommunicate siya ka heretic. Gani martir si Obispo Ignacio. Maparihas makuan mo matandi ninyo ang inyong kinabuhi ni Ignacio. Naabay record nga kanang inyong anghel nga si Felix Manalo na himong martir? Naabay record? Si Obispo Ignacio martir na. Obispo siya, ikatulong obispo siya sa Antioch, pero gikuha siya dito. Kaya niadtong higayon na unang siglo, si Nero mana, emperor. Agoy. Wa man makristyano si Nero, gilutos man niyang Christianity. Pagkahibalo niya nga tuay obispo dito sa Antioch nga si Ignacio, gipadakop, gidalas Roma o gipatay. Pagkaon sa mga hayop, pagkaon sa leon. Di ba? Martir. Unya, inyong itandi. Makikumpetensya mo ni Ignacio nga ang record ni Ignacio, martir. Wa gito ma-excommunicate, matiwalag sa iglesia. Unya, di mumutuo ni Ignacio nga disipulo siya ni Apostol Juan, then martir pag yun. Then, ang inyong tuhuan, si Felix Manalo. Nga magpataka lang og interpret sa Biblia, private interpretation pag yun, kay nganong mo interpret nga walay authority, nga walay valid ordination. Okay, so mao na atong ipadayon ng video nila tigo. Dito ba kayo maniwala, mga mahal naming kaibigan, na yung ganyang itinuturo walay klaro, no? Malabo pa sa sabaw ng pusit. Kasi posibleng tinuod, posibleng dili. So walay klaro. Unya, kana bang iyang giwali, magisterium ba na? Kanang iyang gipamulong, ipatuo sa mga viewers niya? Na delikado na mga higala na mo. Okay, iyang gi-question na akong argument kung magisterium ba. Sigurado kung magisterial lang akong gidipinsahan kay Catholic good. Diba? Kanang description nga Catholic, ay kung ing nasupak ang magisterium na. Nga kinsa man da itong deklara sa pag-asimbol sa mga description
nga giingon dito sa First Vatican Council 1870, One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Kinsa man deklara di ba magisterium? Kay katong council, magisterial man tong Council of Vatican. So, mao na akong gidipinsahan ang magisterium. Gawas og nag-ingon ang magisterium nga ayaw ng Catholic, Roman Catholic nga description. Gawas og maingon ana ang magisterium. Unya iya lang yung gibalik-balik diri ang kanang pag-speculate, dili man dautan ang pag-speculate. Makatabang dali ng speculation sa pag-analyze nimo sa mga possibilities. Kay kung walay specific gyud nga klaro nga unsa gyud ang nahitabo, so mag-speculate rata. Para saan ang si Santa Maria sa pagtuong Katoliko gipakayab sa langit, gi-assume. Pero walay dogmatic statement ang simbahan kung niagi ba siya kamatayon o gidiretso sa pasakas langit. Ang mga teologyan nabahin. Naay mga teologyan moingon nga sama sa kay naman po example sa Old Testament nga naay mga pipila ka tawo diha nga wa na moaging kamatayon gidiretso pakayab sa langit. So posible. Na po yung mga theologian mo ingon ani agi gito kamatayon. Puros nag-speculate na. Then kay wa man po yung ebidensya nga na ay remains na ay pateng lawas ni Maria din na ay bukog nga muhimuong ebidensya nga ni agi gito kamatayon. Wala man. So mo nang muingon ang uban nga agi pasaka siya diretso. Ang simbahan, wala siya moingon nga namatay gyud ay gipasaka or gipasaka diretso. Both are possibles. So, ang duha ka speculation posible. Pero ang giklaro sa simbahan kanang pag-assume. Una gidugma na kanang assumption of Mary. Pero kung niagi ba siya kamatayon o wala na gidugmatize. Posible. Libre ang mga Katoliko mo speculate ana kay posible ng duha. Biblical man po nang gipakayab sa diretso sa langit. Then kana pong niagi kamatayon posible gihapon na. Then ay gi banhaw then gi-assume sa langit pwede gihapon na. So, mao ni siya latigo nga ang akong speculation reasonable tungod kay wa man mag-ingon si Ignacio nga siya may gaimbento. So posible iya ra nang nadungog gikan ni Apostol Juan nga nagtudlo nga wa masulat ni Apostol Juan sa basahon. Posible na di ka kaingon nga dili may tuwa ka didto. Pwede po nga nasakto tong pare sa iyang speculation. Nganong moingon ko nga katong pare si Edward Taylor man siguro to. Nganong sigurado ko nga ga-speculate siya. Kaya wa man siya ipakita dito sa libro nga nagtumbok nga si Ignacio gyud may gauna. Ang iya raman nga gigamit ng pulong niyang imbento tungod kay dito man niya nabasa sa suwat ni Ignacio. Bisag si Ignacio wala mag-ingon nga siya may gauna ana. Pero posible po nga siya. Bubitang niingon ko nga duha ka anggulo, duha ka speculation, bisag asa ana. Bisag asa ana. Dili na siya makaguba sa kamatuoran nga ang Iglesia Katolika tukod ni Kristo. Kay ang Iglesia nga gisugdan ni Kristo gitawag man og Catholic. Si Simon gitawag og Pedro, usa ka tawo, dili duha. Si Saul gitawag og Pablo, usa ra ka tawo, dili duha. Ako si Silbert, Bobby, Veritas, tulo akong description, pero usa ra ko ka tawo. Kay ang Iglesia nga gisugdan ni Kristo gitawag man og Catholics, therefore usa ra di ay na ka Iglesia, dili na duha. Then niadtong Council of Nicaea pod gidugangan og kanang description nga apostolic kay nagsugod sa mga apostoles o ang mga pagtulon-an nakabase sa gitudlo sa mga apostoles. Then moingon na po ka nga asa man gi ingon sa mga apostol nga Roman Catholic Church.
ay dili na ang ninyo ipangutana tungod kay niadtong panahon sa mga apostol wala pa may First Vatican Council. Ginangay nyo ipangutana kay niadtong panahon sa mga apostol kung mag-research tag-un sa mga description sa iglesia di kanara pong naas Biblia, di ba? Di man daw supak ana. Pero nganong dawaton man ang mga kanang later councils, kanang gitawag atong conciliar descriptions, kana mo'y dapat ninyo isaulo latigo. Kay ang inyong dawaton, agi lagyan ng Bible alone. Kana ramang naas Biblia. Nga ang Biblia, kung basahon na to, nagpasabot man, nag-implicate man, nga ang authority sa mga apostol mapasa sa ilang mga sumusunod nga mga obispo. Unsa may authority sa mga apostol, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Sa to pa, ang mga apostol makabuot-buot og description. Mo bitaw nga daghan kay sila buot-buot nga description sa Bible. Iglesia ni Kristo, iglesia sa Dios, iglesia sa mga balaan, Christians, di ba? Oh. Unya, ang wala ninyo mahuna-huna nga kanang authority sa mga apostol mapasa na sa ilang mga successor sa authority. Di, kinsa man ilang successor, mga obispo. So, ang mga obispo, pwede po makahimo og mga description. Muna niya itong First Vatican Council na desisyonan ang kumplito na conciliar description, One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Nga nung Catholic kay alang sa tanang kanasuran, pangtibuo kalibutan ang simbahan ni Kristo. Nganong apostolic kay nagsugod panahon sa mga apostol. Nganong Roman tungod kay ang sentro na sa Roma. Oh. So na siya mga reasons. Kasi mga reasons with historical evidence. Dapat dawato ng historical evidence kay history man na. Kung wa pa'y labot ng history, di waon tatay history subject sa atong eskwelahan. Kung dili dawato ng history. Di ba? Latigo? So, mauna latigo. Nga, bisan nga, katong akong giingon gali nimo nga duha ka speculation, bana-bana, wa man kong maingon nga katurag yung usa, may tuhuan. Nga, katong ni ingon ko nga, posible nga nalitok to ni Juan. Walang masuwat ni Juan. Dili biya na imposible. Ano man, kay ang mga apostol lagi manudlo either sulat o gibinaba. Na, sa ato pa, valid ang akong speculation nga posible nga nalitok to ni Juan. Kay nasulat man ni Ignacio sa iyang sulat, iyagong teacher si si Juan. Then katupong speculation sa pare nga Saint Ignatius invented the name, ang iyang gibasihan ato katuraman nga tungod kay didto niya nakita kanang pulonga sa suwat ni Ignacio. Nag-speculate din siya nga si Ignacio may gaona o gaimbento. Bisag si Ignacio, wala mag-ingon ana nga siya may gaona. So, posible lang. Pero bisag asa ana, wa man ay question. Kaya ako, di man pug ko mo supak or pwede man po na ako dawato ng si Ignacio yun may gaimbento. Kay dili man na makaguba sa kamatuoran na kining Iglesia Katolika tukod ni Kristo. Bisan pag giimbento ni Ignacio ang ngalan. Wa may pagtulunan po sa Biblia nga dautan ng pag-imbento og ngalan. Di ba? Mga ngalan din nato gipang-imbento man as ginikanan nato. Di ba? Wala man ta ingnas Ginoo, wala man ta ingnas mga apostol nga oy latigo o mao na gamita imong profile name sa Facebook latigo o mandam. Wala po ko akong mga ginikanan, wala po nila gibase sa Biblia ng akong ngalan. Ito pa imbento ra nila kana akong ngalan Silbert. Imbento man sa akong ginikanan, dautan day niya akong ngalan kay giimbento nila. So, dautan day itong gihimo ni Ignacio nga giimbento niya ng pulong Katolik. Pagtawag sa iglesia,
ang gisugdan ni Kristo nga nara ba po siya gibasihan? Ika ng word Catholic, universal. Pagkanindot ana nga description nga ang kaluwasan tanan, ipatibuo kalibutan, dili lang kay para sa usa ka lugar. Kay ang ebanghelyo para mas tanan. Ya, inyo yung supako na nga description. Di ba? So, atong ipadayon ning video ni Latigo. Pag speculation gani, but ipasabot ana, bana-bana. So pag bana-bana, lili klaro. Oh, diya dai mo to mga higala na mo. Okay. Ang bana-bana, posibleng matunong, posible pong dili. Pero di ka kaingon nga kung dili mo maklaro ang usa, so ang usa pwede dito. So, pero bisan asa ana, posible. Okay. Ang lisod kung inyong i-disregard ang possibility nga di mo kasiguradong wala gito mahitabo. Maigtuwa mo dito. Wala na pud mo og himuon ninyo sigurado ang speculation. Di ba? Kay mura mag imong ipalutaw Latigo nga tungod kay dili mabasa o wala ebidensya nga nalitok gyud na ni Juan. Nya sabto na din nimo nga wa gyud malitok. Tungod lang kay wala ebidensya. Nya posible man na wa lang lagi malitok ni Juan. So bisan asa man gud ana, wa man na siya problema. Okay. Ibinaba na lang kay wa na masulat, so posible nga dungog na ni San Ignacio sa iyang teacher kanang pagtawag og Catholic sa iglesia. Walang masulat ni Juan. Di ba posible na? Dayon, naapoy laing speculation kadtong inyong gibase sa suwats pare. Di ba? Kadtong naging anong pare nga kay dito man nakita sa sinulat ni Ignacio kanang pagtawag og Catholic sa iglesia nga gisugdan ni Kristo, mao nang ningon tong pare, Saint Ignatius invented the name. Naapa ko nila ing speculation, no bana-bana. Kadto ko nung libro nga gisulat sa pari, ang iyang gipasabot nga pari ani katong pari nga si Edward Taylor. Nga giingon daw dito sa pari nga Ignacio invented the name. Speculation lang kuno to sa pari nga si Edward Taylor, kasi si Edward Taylor kasing sumulat nun no? Yung sabi na Ignacio invented the name, yung Catholic. Speculation lang kuno to sa pari, ang pangutana, no? Ang tanong, saan po mababasa sa sinulat ni Edward Taylor na yun po ay speculation niya? Ikaw lang naman ang nagsabi niyan, ikaw ra ang nag-ingon nga speculation sa pari, no? Paminaw na to. Speculation na nas pare, dili na objective. Kaya kana kung mag-speculate ka, bana-bana raman. Mingon di ay ang pari sa iyang libro nga bana-bana ra na niya, speculation na og imo. Okay, ako tubag ana Latigo, wala mo ingon ang pare nga speculation ning ako, pero masabot. Bisan sa korte dawaton ng masabot. Nganong masabot nga ga-speculate siya. Tungod kay wa man mag-ingon si Ignacio nga siya may gaimbento. Gawas og na ay ebidensya ang pare nga mo-support sa iyang pagsulti ana. Di ba? Pag-ingon niya nga Saint Ignatius invented the name. Kung dili na siya speculation, unsa may evidence pare? Be. Nga na dito sa iyang basahon. Iyang gilatag ang ebidensya sa iyang to support nga si Ignacio gyud may gaimbento. Dili ka kaingon ana Latigo. Kay ang pare wa gyud laing mahuna-huna nato ngano nakasulti siya ato. Nakasulti ang maong pare ato tungod kay dito man unang nakita niya kanang pagtawag og Catholic sa gisulat ni Ignacio. Kung naa pa lang unta siya laing nakita ato nga nakasulat, di siya moingon ato nga si Ignacio may gaimbento. Pero kaysa ka Ignacio raman niya nakita nga basahon mo nang nidritso ra po din sa ingon nga Saint Ignatius invented the name. Speculation ra na. Ganun mo ingon kog speculation kay wala man po siya ebidensya dito nga mag-support sa iyang pag-ingon nga giimbento na ni Ignacio.
Si Ignacio po, wala po siya mag-ingon nga siya may gauna anak. O siya may gaimbento na, wala man po. So, mo na ang akong tubag ni mo latiguan ang nga punto. Wala mo ingon si Edward Taylor nga siya mo'y nga giimbento, wala giingon ni Edward Taylor nga speculation ra ang iya, pero masabot. Kaya kung moingon po ka nga dili to speculation, na unsa man po ebidensyang ipakita nimo nga dili to speculation, latigo. Naabay sulat, naabay reference nga mo-support nga kanang klaro gyud, definite nga si Ignacio gyud may gaimbento, kanang word nga imbento katong gigamit sa pare. Gani ako igor gyud ko moingon nga kung si Ignacio gaingon ana, di na takaik. Pero posible gani gihapon nga bisag ang kuno niya o niya bisag naanay na yun, naglitok lain o alang masulat, posible gani po na. Pero bisag ka na lang nga si Ignacio nag-ingon siya nga siya may gaimbento. Kay kung mag-speculate ko buutan po to si Ignacio nga martir god. So probably kay buutan man siya nga pagkatao, matinumanan man siya, martir god. So probably ang iyang mga gipang tudlo nakabase ra gyud sa iyang teacher nga si Juan. So kanang pag-ingon niya Catholic ang iglesia, nadungog na niyang Juan, mga possible na mga speculation na nga duol gyud kaayo tungod sa ilang kanabang pagkabuutan, pagka-faithful, matinumanon sa ilang pagka-Kristiyanos. Ikaw, kung buutan ka, matinumanon kang Kristiyano, magtudlo day kag imo nga wala nakabase sa imong teacher. Di ba? So, kung imong i-analyze ang situation sa pagkatao ni Ignacio, wala may record nga barumbado ni si Ignacio. Nga kanang, wala may record nga gitiwalag siya kay nasi gitudlo nga di mao. So duol gyud ang atong speculation. Kamo ingon ta nga kining gipanudlo ni Ignacio nakabase ra gyud ni sa iyang teacher. Kay kung wala nakabase di na untay record nga gi-excommunicate ni Juan si Ignacio or gikasukan kay nagtudlo og di mao. Walay record ana. Okay. Katunon si Arius na i-record sa history nga gi-condemn tong iyang pagtulon nga dili Dios si Kristo. Pero si Ignacio walay record nga heretic si Ignacio. Bot pasabot namatay nga Kristiyano, namatay nga martir sa pagtuo si Ignacio. Balikon ko sa pag-ingon, mas mutuo ko ni Ignacio kay disipulo siya ni Apostol Juan, kay nimo latigo og sa inyong founder nga si Felix Manalo. Okay, ato ipadayon ning imong video. Ara nang na kay himo lang kag istorya, no? Tanawa lang guning mga safety. Ibutang-butangan pa niya yan, pare. Una-una raman tos, pare. So ito pa, posibleng makorek, posible pong dili. Kay speculation raman. Una-huna ra lagi kuno tos, pare, matod ni Silbert. Katubang paggamit niya ng terminong Catholic, una-huna ra to niya, posible kuno makorek, posible pong matinood sa to pa walay klaro. Unya, wala ra magiingon sa maong libro. Naabay giingon sa maong libro nga kining paggamit siya sa terminong Catholic speculation lang niya. Wala man giingon sa maong libro. Okay, wala giingon sa maong libro nga ga-speculate ang pare, pero masabot. Valid ang implication, latigo, bisag mangutana ka sa abogado or sa imong higalang abogado. Sa korte valid ang speculation. Valid ang speculation. Basta kuan lang kanang nalay gibasihan. Okay. Ang atong gibasihan sa pag-ingon nga nag-speculate ang pare kay wa may ebidensya nga si Ignacio gyud mo'y nag-imbento. Kaya na may mga possibilities nga nadungog rato niya kung dili manggali apostol, laing tao nga Kristiyanos gihapon,
Pero ngan nga disipulo siya ni Juan, so wa nila ing pasangila na to, alang-alang dito ta mag-speculate sa mga tao nga dili niya teacher. Di ba? Kaya di mo po na gyapon na kasigurado kay speculation na po na gyapon. So dito na lang ta mag-speculate siyang teacher. Kaysa may teacher niya si Juan, si Juan may probably gatudlo niya ato, walang masuwat ni Juan. Yan na ang putay ebidensya nga na ang putay gibasihan nga ang mga apostol kung magtudlo dili lang kay binagig sulat. Ang wala nila masulat gibinaba na lang nya giyon sa niya pagsiguro nga wala gito gibinaba ni Juan kanang pagtawag og Katolik. Di mo pud mo ka objective ana. May tuwa mo sa maong panahon. Mag-speculate lang gihapon mo ana, Latigo. So, kanang imong line of reasoning, speculation ra gihapon na. Ano man? Kay mura man kag naniguro nga wa gyud malitok ni Apostol Juan kanang pulong Katolik. Na naniguro ka? Nga wala man ka dito sa maong panahon. Nya naa na may bersikulo daan nga gatudlo na to sa Biblia nga dili tanan nasulat. Di ba? Tungod lang kay wa masulat. Sigurado na ka nga wa gyud na malitok ni Juan. Sama ra pod sa pag-ingon nga wa man masulat nga niadto sa CR si Apostol Juan ug si Apostol Pablo. So wa gyud siguro to sila mo himo ana. Naun sa mga matay po sila wasla mo himo ana. Tungod lang kay wala na sulat, wa ma-record na sa Biblia. Sabto na nga wa gyud to mo comfort room or sa may tawag na to di lang na ko nalitukon kay kasabot na kasi akong ipasabutan na Latigo. Na ay mga gipamuhat na to nga di nang kinahanglan isulat pa pero posible or tinuod ana. So mao na Latigo kay kung mosigurado gyud ka nga wa gyud malitok na ni Apostol Juan nga dili man tanan pod sa ilang gipanudlo na sulat nila di mura ra pud kag ang speculation nimo gihimo nimong objective, gihimo nimong sigurado ka. Pangutanon ka na ko Latigo, ang speculation ba sigurado gyud nga dili gyud mo tunong? Ang speculation gihimo kay posible. So kay posible, so di ka kaingon nga di gyud. Mahimong mao gyud, mahimo pong dili. Bitaw ako nang gigamit ng argumento nga tungod kay speculation posibleng mao gyud, posible pong dili. Pero mao lagi bisan pag giimbento gyud. So may dautan ana nga kanang imong profile name gali imbento mo na. Ako ngalan gali sayop na day gihingalan ko sa akong ginikanan og Silbert kay giimbento na nila. Gikan na po sa ilang ngalan kay kana ko nung Silbert kanang Sil gikan sa akong mama nga ngalan Silieta. Kanang Bert gikan sa akong papa nga Alberto. Nga giimbento nila akong ngalan dito ra pud gikuha sila mga ngalan. Wa man gali sila tudlo yan sa Biblia. Dautan day na akong ngalan kay giimbento na sa akong ginikanan. Di lang ninyo madawat ang kamatuoran nga ang matuod nga Iglesia ni Kristo mao kadtong gihinganlan og One Holy Catholic Apostolic Roman Church ni adtong First Vatican Council. Kay ang inyong gustong mahimong tinuod nga Iglesia ni Kristo ang gisugdan ni Felix Manalo ni adtong 1914 sa Pilipinas. Mao na klaro nga pagkaistorya. Balikon ko sa bagingon, dili ninyo madawat ang naa sa history, bisag naa klaro kayo sa history nga ang Iglesia ni Kristo gigam-an og conciliar description nga One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Isip katumanan pod sa giingon ni Jeremias sa kapitulo 31 bersikulo 21 nga butangag mga description
ang dalan, kinsa man ang dalan sa atong pagtuo si Jesus Christ, ang iglesia, lawas man ni Jesus Christ, ato pabutangag description, ang lawas o iglesia ni Kristo. Kanus-ama na asimbol, nga kanang conciliar gyud gi-pronounce gyud pinaaging council. Kay ang mga apostol wa man kahimo ana sa Council of Jerusalem, kay lahi man tong ilang gituki sa Council of Jerusalem, dili man to about conciliar description. Ang mga apostol sa ilang panahon wala pa kahimo conciliar description. Sama ra pus pag-ingon nga ang mga apostol sa ilang panahon wala pa nila makanonize ang Biblia. Wala pa nila mapili unsang mga libro ang i-appeal sa New Testament. Ang gahimo ana mga obispo na. Ang mga apostol po sa ilang panahon wala pa nakabutang og chapter o verse sa Biblia. Kinsa may nakabutang ana mga obispo na nga ang ilang mga successor sa authority. Mao po na. Ang mga apostol balikon kus pag-ingon wala pa nila magamig conciliar description ng simbahan. Kay katong pagtawag-tawag nila sa iglesia lain-lain, dili pa man to conciliar o hiniusa nga pag-pronounce. Kay kanang hiniusa nga pag-pronounce pinaagi man nag-council. Di ba? O. Kinsa may nakahimo og conciliar description ang mga obispo na. Na kumplito na symbol First Vatican Council 1870. Ang Iglesia ni Cristo gitawag og One Holy Catholic Apostolic Roman Church niya atong First Vatican Council. Unya naa pag yun na siya rason nganong kanang mga description na. Nganong one kay usara ang iglesyang gisugdan ni Kristo. Nganong huli kay balaan ang founder. Dili nabot sabton nga ang mga sakop tanan balaan. Na ay mga buluyago na nagali Judas, di ba? Oh, sa 12 ka apostol nagay nga Judas. Okay. Dayon, nganong apostolik kay nagsugod panahon sa mga apostol. Unya ang mga gipanudlo nakabase sa gipanudlo sa mga apostol. Nakahinumdum day ko ni mula tigo nga nag-ingon ka nga basta wala masulat sa Biblia, dili na siya apostolik. Sayop na. Kay, ang mga apostol kong manudlo, dili ramon kay sulat. Sa to pa, valid gyapon tuwa na masulat nila. Oh. Pasa ng Roman Catholic Church, dili man po na nila masulat kay wala pa man na mahimo ng description na sa ilang panahon. First Vatican Council naman. Pero nganong valid na kay ang authority nila sa mga apostol naaman sa mga obispo nga gahimo atong First Vatican Council. Di ba? Valid ang mga council sa iglesia agi sa authority. Gawas kon ang authority sa mga apostol sila ra na way labot ang ilang sumusunod. Sa to pa kung ang authority sa mga apostol para na nila way labot ang mga sumusunod sa ilang authority. So, buti pasabot, adili dawaton ang description nga One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Pero kung muuyon ka nga ang authority sa mga apostol mapasa sa mga successor sama sa katigayunan sa ginikanan panunod sa anak, kung muuyon ka na muuyon po ka nga ang authority sa mga apostol naana sa mga obispo nga ilang mga sumusunod through apostolic succession of holy ordination. Mao manggaling ni tuo ta atong Council of Rome sa dihang gi-canonize ang 27 books sa New Testament. Di ba niya nituo po mo mga Iglesia ni Cristo Manalo? Di ba? Because of authority. Niya itong First Vatican Council gikumplito man yun na. Nganong Roman kay ang sentro na sa Roma. Oh. Pero kung na ay bersikulos Biblia nga dili pwede hinganlan og One Holy Catholic Apostolic Roman Church ang Iglesia ni Cristo nga matuod, magpabunyag ko ninyo sa inyong grupo. Pero kung wala mo'y maipakita na nga pagdili sa Bible, mo sustain ang akong pagtuo nga ang authority sa mga apostol nga gihatag ni Kristo, Mateo 18:18, binding and loosing, ang inyong idili og itugot sa langit, sa katarungan nga ang saad
sa mga apostol, mapanunod sa mga anak o mga successor, buhat 2:38-39, mao na nga valid ang mga council sa iglesia. Valid ang First Vatican Council. Kay kung walay authority ang mga later councils sa iglesia, so pwede po mo pangutan-on na mo mga iglesia ni Cristo ni Manalo, kamo latigo. Ang mga meeting ba sa inyong sanggunian o sa inyong simbahan, kung magdesisyon mo kinsa itiwalag, kinsa i-block voting sa eleksyon, wala ba na authority? Kaya kung wala na authority, dapat ang iyong mga sakop dili mo tuo, ana. So kung moingon mo nga ang mga sakop kinahanglan mo tuo sa desisyon sa mga meeting sa mga ministro o meeting sa sanggunian o kinsa ng inyong mga labaw diha. So kung inyong ipatuo na sa inyong mga sakop kanang inyong mga desisyon, kinsa i-block voting, sa to pa naa dai may authority. Di ba? Sa to pa, ang authority dahil sa mga apostol, mapasa-pasa yun eh. Kaya inyo man ang gigamit. Magdesisyon mo din inyong ipatuman sa inyong mga sakop. Pero makonsinsya unta mo, kikahibalo nugod mo, na kining Katoliko mao ni sumpay sa mga apostol. So, ang tinuod nga authority naa sa mga obispo, wala ni Felix Manalo o sa inyong mga ministro. Kay walay valid ordination nagikan sa mga apostol si Felix Manalo o kanang inyong mga ministro. Just a mere claim. Self-proclaiming ra ng inyong gihimo. Kanang inyong ordination, nga mag-ordain pun mo, kamuray gahatag og authority ana. Pero ang inyong founder, walay authority nga gikan sa mga apostol. So kung walay authority nga gikan sa mga apostol si Felix Manalo, sa to pa kadtong iyang gihatag nga authority sa katong gipang ordinahan, gikan ra gyud ni Felix Manalo ilang authority. So sa to pa dili mo connected sa mga apostol. Katoliko connected, apostolic succession. Sampul ana mga obispong Katoliko, Ignacio, Polycarp, puros ra ba na martir. Irenaeus, wagi na mahimong ministro sa Iglesia ni Cristo Manalo. Pero sa Katoliko, klaro kayo na, obispong Katoliko ng mga gihisgutan ako. So, mauna, latigo. Ipadayon na to ni imong video latigo. So, lahimo-himo na pong istorya si Silbert Dunduyano. Ang gingon manggod sa libro, kung wa ko masayop, no, sinulat ni Edward Taylor, gingon dito, the name or the term Catholic, it was first used by Saint Ignacio, Bishop of Antioch in Syria. Ignacio invented the name. Si Ignacio ang unang gumamit ng terminong Katoliko. Oh, siya ang nag-invento, ana. Hindi sinabi na ang Catholic narinig niya, posibleng narinig niya kay Juan sa binaba niyang pagwali. Gahimo-himo istorya si Silbert, no? Unya, murag yang palutawon nga katong giingon sa ila ang pari nga si Ignacio ang nag-invento. Matud niya speculation kuno bana-bana ra kuno to. Kasi bana-bana gud Silbert. Klaro ha pagud na history, klaro na kayo pa yung usbon. Unay pang liligaw sa mga tao. Dili na nato angay pang gaman og lain pang version. Tuhuan man ka nato ng history. Okay, ang akong gibasihan nga bana-bana speculation na to. Tungod kay wa lagi mag-ingon si Ignacio nga siya may gaimbento. Ang gihimorang basihan sa pari nga nga iyang gisupport sa iyang pag-ingon nga Saint Ignatius invented the name, ang gihimora niyang basihan ana, gisupport ana, kadto rang tungod kay didto unang nakita sa sulat ni Ignacio kanang pulonga. Wala na siya magtuki og posible og wala na magtuki ang pari sa mga posibilidad ug asa na gikan ni Ignacio. Basta lang nga tungod kay nakita niya sa sinulat ni Ignacio, niingon na din siya nga Saint Ignatius invented the name. Kay maka-speculate naman yun siya kay kung ibase ra niya sa nasulat.
Sa sunulat man ni Ignacio unang nakita, di conclude siya nga si Ignacio may nag-imbento. Speculation na gawa sa og naagi ebidensya nga si Ignacio gid may ga-imbento na og si Ignacio po'y gaingon nga siya may ga-imbento. Mga historia na mga nag-speculate po nga posible na dungga na niya ni Juan. Para sa atong pag-ingon ni Ignacio po na ato'y reference na nga ang Sunday gitawag niya Lord's Day. Para sa ato kay si John Apostol Juan nagisgot man og Lord's Day sa Revelation 1:10. Unya, kung mga sabarista may imong pangutanon kay Saturday mong kununa. Na kami sa Katoliko mingon mi nga sa exegesis dili na Saturday kay kasagaran sa mga sulat ni Juan basta Saturday Sabat yun na iyang ibutang kay mo naman ay naanda niya. Nya kana kunong Revelation 1:10 Lord's Day so lahi kuno ng adlaw gipasabot ni Juan. Unya, kung mubasa ka sa sinulat ni Ignacio kay Domingo man na. Mo presa na So posible nga wa lang malitok ni Juan sa iyang pagtudlo ni Ignacio nga kanang Lord's Day Sunday na. Wala niya masulat litra sa Bible. Ingon na rapod latigo. Nga nung nalitok mo na ni Ignacio nga ng word Catholic nga iyang gigamit sa pagtawag sa iglesyang gisugdan ni Kristo tungod kay dili na siya layo sa posibilidad nga naingnan siya ni Juan ana. Kay iya mang teacher si Juan, walang masulat lagi sa Biblia. Bisag balik-balik ko na yun na ako, nga dili lagi tanan na sulat. Di lang gihapon ninyo na isa ulo. Di ba? Pero nag-ingon ako nga speculation ra na. Katong pare nga speculate ang katupo mga historian nga akong gibasihan nga posible basig nalitok na ni Juan. Walang masulat sa Biblia. Posible man gihapon na both are possible. Ang lisod ani ron sa pangisip sa pangatanguran pangatarungan sa logic latigo ang lisod kung himuon nimong objective ang speculation muna imong gihimo karon sa imong argumento kay tungod ako man giklaro wa mo gyud pug ko moingon nga objective ni speculation ra man gyud unya sa imong tunada himuon na mo nimong wa gyud di ba sa imong tinubagan latigo sa imong pagmigar murag adi kay mura mao gyud imong ipalutaw ba nga ang speculation nga posible nga nalitok to ni Juan gibinaba na lang nga nadungog ni Ignacio imo namang i-diretsog yung mo sure naman yung nga wala na yun sa mo pagsiguro nga si Ignacio sa iyang pagsulat ato man siya maingon nga ako mo'y ga-imbento ani ang pare pod ang sa atong gibasa pag ingon niya nga Saint Ignatius invented the name tungod raman kay dito man niya nabasa na sa suwat ni Ignacio bisag si Ignacio wa magingon ana niya siya may ga-imbento di ba pero mao lagi bisag asa na Ignacio ba giimbento ba na niya or wala kay nadungog ra niya bisag asa na may problema kay sa ako nang giingon lagi bisag katong una na akong video ako naman ang giamin nimo ni admit naman ko na nga bisan pag giimbento dili na makapausab sa kamatuoran nga si Kristo mo'y gatukod sa iglesia ang giimbento ni Ignacio ang description ra nga Katolik maura so may dautan na mag-imbento tag description. Ikaw day ga-imbento mabuga kana ding latigo umandam imbento man animo. Ako ngalan po ang ga-imbento sa akong ngalan akong mama o papa. Ginikanan ako Silbert. Kiwa man sa Biblia ng Silbert. Mga ginikanan lang akong ga-imbento. Ang lisod lagi latigo asa may dapat tuhuan na to. Ang iglesia nga gisugdan ni Kristo nga gitawag og Katolik sa disipulo ni Apostol Juan unya niadtong
Vatican Council gi-assemble ng Holy Catholic Apostolic Roman Church sa pagtawag sa iglesia nga gisugdan ni Kristo. O kanang gisugdan ni Felix Manalo ni adtong 1914 nga gitawag og iglesia ni Kristo. Asa may makatarunganon ana? Ako para nako makatarunganon nga tawgon og iglesia ni Kristo ug tawgon og Roman Catholic Church nga usa ra na ka iglesia based in history. Kay ang gitawag og Roman Catholic Church mao ra man pud ang iglesia ni Kristo. Nga gisugdan yun ni Kristo. Pero kanang grupo nga gisugdan ni Felix Manalo o niya ipangalan yun sa ngalan ni Kristo, ambot nga nung daghang nito o ninyo ana. Pero bisan sa kadaghan ninyo dili pa na maka guba sa record nga Katoliko yun may mas daghan. Isip katumanan sa Marcos 4:30 hangtod sa 32 nga ang gingharian ni Kristo mahimong labing dako. So karon bisag daghan mo pero di ninyo malupigan ang tinuod nga simbahan. Kay di man ninyo malabuan sa gidaghanon. Nga sa Biblia gihulagway naman na nga ang tinuod nga gingharian ni Kristo mahimong labing dako. Marcos 4:30 hangtod 32. Unsa mang simbahana, unsa mang gingharian nga relihiyoso nga nahimong labing dako. Roman Catholic Church. Kay pananglit og ang Muslim mo claim dili man na Christian religion ng Muslim. So kung Biblia mo itanawon ang Christian o kaharian ni Kristo mahimo mang labing dako, Marcos 4:30 hangtod 32. Wa na laing matumbok nimo o mapasanginlan nga Katoliko gyud ay ang katumanan sa gingharian ni Kristo nga mahimo kunong labing dako. Marcos 4:30 hangtod 32. Mao na siya Latigo. Hapit na ni mahuman nimong video Latigo akong ipadayon. Pre, kamo may kingon. Kung anong di man ninyo tuhuan, maghimo-himo pa man muglaing bersyon. Ang away klaro, posibleng tinuod, posibleng dili. Kung sa pagtudlo sa mga apostol, no? Ang mga apostol mismo nga membro sa matuod nga iglesia. Unsa may ila ang giingon may tungod niining nasulat? Ha? Maghuna-huna pa bata og na kining speculation, mag-speculate pa bata, magbana-bana pa bata? O diya, no? Basahon na to unang Korinto, sulat ni Apostol Pablo sa Korinto sa 4:6. Unsa iyang giingon? Ang mga bagay ngang ito, mga kapatid, ay inaanyo ko sa halimbawa sa aking sarili at kay Apolos dahil sa inyo, upang sa amin ay mga tutok kayo. Ulitin ko ha, upang sa amin ay mga tutok kayo na huwag magsihigit sa mga bagay na nasusulat, upang ang sinuman sa inyo ay huwag magpalalo ng isa laban sa iba. Napakalinaw ang sinabi ng mga apostol. Matuto daw tayo sa kanila na huwag tayong hihigit sa mga bagay na nasusulat. Pero sila, ang ginawa nila, ang mga CFD, ay nag-speculate, nagbana-bana. Kaya kato. Okay, nigamit na po siya unang Korinto 4:6 to prove anang doctrine nila nga gisunod sa protestante sola eskriptura. Kaya naghisgot si Apostol Pablo sa unang Korinto 4:6 nga nag-ingon si Pablo sa in English ana ayaw don't think ko no di ko no ka maguno additional na ako sa Bisaya kay nalimot ko sa pag in English gyud ana nga kumpleto additional na ako sa Bisaya. Nag-ingon si Pablo nga dili ko no maguna-huna og kapin sa nasulat na bang mo go beyond to what is written. Muna ilang isupport. Kung insakto ang ilang pagsabot ana, matamaan sila og apil. Yan naman. Gani no akong isulti ni Latigo nga. Sa una daghan kay mo gamit mga protestante ana sa pagsupport anang sola eskriptura doctrine o Bible alone doctrine. Pero agi sa mga debate nga dito sa Amerika, mga apologists, ang mga protestante kasagaran nila nga katong hanas na mga debatista ni undang nagamit ana kanang unang Korinto 4:6 nga naman
Kay kung masakto inyong pagsabot ana nga bawal gyud di ay ng wa na diha masuwat sa Biblia, sayop na. Nya pagkadaghan man kaayong wa masulat nga tinuod nga inyong gihapong ato gihapong tuhuan, bisan kamo gali sa Iglesia ni Kristo o kung sakto na inyong interpretation, nya asa man na mabasa ng executive minister. Kapin naman nas nasulat. Kanang mubasa mo ang Hildias Revelation o nya inyong ipasabot ni Felix Manalo, kapin naman na. Kanang inyong pasugo magasin, kapin naman na sa nasulat sa Biblia. Kay kung moingon mag-Biblia lang, di na mag-publish og pasugo. Kay Biblia raman. O, nya naman mo yung gipanulat di as pasugo nga wa na dito sa Biblia. Di nagpakapin sa mo. Di ba? Dili na. Kanang unang Korinto 4:6 sa Catholic exegesis ana, imong tanaw ng background ngano nakasulti si Apostol Pablo ana. Ang background ana tungod kay didto sa Korinto god na ay mga tao didto nga nagpaksyon-paksyon, kanang nagmugna, nangulo og panagbahin-bahin nga supakon ang authority sa mga apostol. Kanang mga tawhana mo gipasabot ni Pablong nagpakapin sa nasulat ni go beyond to what is written. Kay ang nasulat god nga ang mga apostol na ay authority to preach. Kay nag-ingon si Kristo, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. But pasabot, ang mga apostol kung magwali, authoritative. Dapat mutuo ta because of their authority to preach. Yan na may mga tao nga magsupak-supak. Kaning mga nagsupak-supak sa ilang authority, mao ni ang gipasabot ni Pablo nga nagpakapin. Dili na sabton nga tanang mga pagtulunan nga insakto, nasulatan na nila ni Apostol Pablo. Wala magpasabot si Pablo ana. Wala na magpasabot nga tanan kinahanglan basahon sa Biblia ang tanang sakto nga pagtulunan. Wala. Kay na ay development of doctrine. Ipasabot na sa Daniel 12:4. Oh. Kay kung litrahon yun na nga, o unsa to'y nasulat na din, bawal na yun og mga na napoy lain nga mga masulat di kanus man na nalitok ni Pablo kanang unang Korinto 4:6 mga 57 AD na or 58 56 57 58 around diha ingon siya nga dili ko mo go beyond to what is written. Unya kung sakto inyong interpretation pag ingon ni Pablo ana ni adtong bisag i-diretso na lang natong 58. Yan itong 58 AD, nalitok na niya. Wala pa biya masulat ang Revelation, ana. So, kung gamito na to ang inyong line of interpretation, bot ba ipasabot nga nasayop si Juan kay nagsulat sa anang Revelation? Kapin na. Kaya niya itong pag-ingon ni Pablo, dili ko na magubiyan to what is written. O unsa ramay nasulat na atong higayon na. Di, katong Old Testament. O katong parte sa iyang gisulat. Wala pa ganitong 1 Corinthians, 2 Corinthians. Kapin na ito sa iyang sulat. O katong Revelation, kaya ang Revelation, nasulat na ni Juan mga 90 to 100 AD naman. Kapin na dahil na. Yun na po natuhuan. So, dili. Wrong ang inyong pagsabot anang unang Korinto 4:6. Mo man gani nga daghang mga protestante nga nabunggo kung mukutlo ana ni undang nagamit, ikaw ni gamit gihapon ka na latigo. Nga maigo man pud mo nag-apil. Kay bisan kamo nagpakapin man pud mo na sulat. Kay kung sabton ng inyong giingon nga dili mo pakapin sa unsa na sulat sa Biblia, dili na mo magpublish og pasugo. Di ba? Then kanang maghimo mog simbahan. Dayon butangan jud og name tag sa gawas sa atubangan. Oh, pakapin naman na kay wa man na magtudlo ang mga apostol na. Wala magtudlo ang mga apostol nga kanang name tag nga Iglesia ni Kristo
iwarawara na diya sa tubangan sa simbahan. Ingon bas Pablo ana ug mga ubang mga apostol wala inyo ra ng pakapin. Di ba? So pag-undang na gamit anang unang Korinto 4:6 kay ma-out of context ninyo pagsabot ana. Ang tinuod sakto nga pagsabot ana nga kinahanglan atong tahoron ang mga mensahero nga naay authority sama sa mga apostol. Sa atong panahon ron mga obispo. Kay kung dili ta mo tahod sa ilang authority, ni go beyond to what is written na ta. Nagpakapinatas na sulat. Kay nasulat naman nga ang authoritative church pillar and foundation of the truth naa sa unang Timoteo 3:15. So kay haligi magsukuranan sa kamatuoran ang matuod nga iglesia o matuod nga simbahan. Ug unsa nang simbahan ha? Gisugdan sa mga apostol, sumpay mauning Roman Catholic Church. So mutahod ta aning simbahan na. Kay kung dili ta mutahod sa authority aning simbahan na, nagpakapinatas na sulat. Nigobiya na ta so what is written. Dili na sabton nga tanang kamatuoran na sulat sa mga apostol. Sayop na. Kay mo contradict na sa nature sa Word of God. Nga giingon ni Pablo, sulat og wala na masulat. Gibinaba na lang. Si Juan pod sa Juan 21:25 nga sa buhat kuno ni Kristo dili tanan na sulat. Unsa may buhat ni Kristo? Wali ra og milagro. Dili man kuno tanan na sulat. Ya di mo i-appeal kay wa masulat. Ikapin na. Dili maayo na siya nga interpretation latigo. I hope nga imo ning makita ning tibuok video ani kay para matauhan ka kay sa mga debate sa gawas akong nakita nga wa na kay mo gamit anang 1 Korinto 4:6 sa pag-support anang doktrina nga Bible alone o sola scriptura. Nganong niundang sila gamit ana kay mabunggo man sila kung magamit-gamit sila ana. Nga ikaw wa pa ka mo undang gihapon ana latigo. Okay. So atong ipadayon ni kay hapit ni mahuman imong video latigo. Kunong wala na hisulat ay nadungog kuno to sa pagwali ni Juan. Nagwali siya Katoliko. Speculation lang to nila. Wala ni sila natuto sa mga apostol. Amo na walay klarong relihiyon, no? Iglesia nga way klaro gani. Nanay klaro nga sa Biblia, Iglesia ni Kristo. Pag himuhimo pa man muglain pang pangalan, di way klaro. O way klarong relihiyon, way klarong pangalan. Wanay klaro sa kaluwasan kung magisgot. Nan, kamo mga higala namong Katoliko nanaot ba? Okay, kung moingong ka nga Iglesia ni Kristo ra ang pangalan sa matuod nga iglesia, ano sayo ka na kay kabalo man ka nga diya sa Biblia pa lang daghang kay katawagan ng iglesia ang gisugdan ni Kristo, iglesia sa Dios, iglesia sa Korinto, iglesia sa mga balaan, pagkidaghan. Di lang kay usa. Dili pa gani na conciliar kay wala man na gi-pronounce pinagig meeting o council. Sa inyo kanang iglesia ni Felix Manalo kanang pagtawag og iglesia ni Kristo giusahan man yun na ninyo kay mo magaling na inyong ginimtag sa inyong simbahan. Kung wato tas Biblia wala biya to gi-pronounce og council kanang pagtawag og iglesia ni Kristo, wala. Lain-lain ang ilang pagtawag. Pero sa inyo nga grupo ni Felix Manalo, inyo nang giusahan yun nga kiniray itawag iglesia ni Kristo. Nga wa man magtudlo ang mga apostola na nga gikonsilyo na nila pagdeklara. Mo bitang nga gilahi nila iglesia sa Dios, iglesia sa Korinto, iglesia sa mga balaan. Kay wala pa nakahimo ang mga apostol og conciliar description. Pero kamo ga-imply pasabot na mo nga iglesia ni Kristo ang hiniusa nga ngalan sa iglesia. Wala. Kay sa Biblia lain-lain ang pagtuwag. Ang nakahimo og conciliar description mga obispo na. Pero dili mo mutuo. Mao na latigo, dili ni ingon walay klaro. Katong pag-speculate nato, kay dapat mag-speculate ato. Kay wala may ebidensya nga si Ignacio gyud mo'y nag-imbento.
ang gihimong basihanan ni Edward Taylor o kung wa ko masayop mao ba ng pareha nga nag-ingon siya nga giimbento ni Ignacio, masabot man nga nag-speculate ra siya kay wa man sige basihan sa pag-ingon nga si Ignacio gid may gaimbento. Ang iyang gihimong ang iyang gibasihan sa pag-ingon anang giimbento na ni Ignacio tungod kay didto niya nabasa sa basahon ni Ignacio. Pero si Ignacio asa mo ingon nga siya may gaimbento. Mao na nga mas duol gani ang speculation nga probably natudloan siya ni Juan kay si Juan may iyang teacher. Pero speculation gyapon na, pero posible. Kung ingon ka latigo nga wa gyud na malitok ni Juan, yun sa pagsiguro nga di man tanan nasulat sa mga apostol ang ilang mga gipanudlo. 2 Tesalonica 2:15 si Pablo gaingon ana. Si Juan pod gasulti na siya nga dili tanan nasulat sa Juan 21:25. Kaklaro ana latigo, duha lang ka bersikulo latigo. Si Juan gaingon nga dili tanan nasulat. Si Pablo pod kung manudlo sila ingon siya nga sulat o gibinaba na lang. Karon nganong sigurado man ka nga wa gina malitok nila ng word nga Catholic? Anong sigurado ka? Pero granting nga giimbento gyud na ni Ignacio. Sumpoy dautan ana. Nga dili man siya may founder sa iglesia. Ang iyang giimbento ang pagtawag ra mag Catholic. Di ba? Latigo. Asa may dapat tuhuan ang Iglesia ni Cristo nga gitawag og Roman Catholic Church o ang Iglesia ni Cristo nga gisugdan ni Felix Manalo? Asa may pandaraya ana? Dili pandaraya, dili limbong ang Iglesia ni Cristo nga gitawag og Catholic. Kay tinuod man gyud tong Iglesia ni Cristo nga gitawag og Catholic o Roman Catholic yan tong First Vatican Council. Pero kanang gitukod ni Felix Manalo nganlan og Iglesia ni Cristo kana may limbong. Daghan ra bang nito? Sa bagay, tagna naman sa Biblia, daghan ang malimbungan. Daghan ang matalikod, dili tibuok ang magtalikod. Tibuok ang matalikod, dili. Sa Old Testament siguro, pwede na kanang na ay natibuok sa una. Pero sa New Testament, dili na mahitabong tibuok matalikod ang iglesyang gisugdan ni Kristo. Ngano? Tungod kay ang gagiya Holy Spirit. Dili mahitabo nga ang simbahan nga gigiyahan sa Holy Spirit matibuok matalikod, dili. Kay pillar and foundation of the truth ang iglesia nga gisugdan ni Kristo. So pillar and foundation of the truth. So dili gina tibuok matalikod. Kay kung tibuok matalikod, dili na siya pillar and foundation of truth. Di ba? Gawas og giingon ni Pablo diha nga ang simbahan pillar and foundation of the truth sa pagsugod, pero inigabot sa panahon dili na ni pillar and foundation of the truth kay tibuok ni matalikod. Wa magingon si Pablo ana. Ang gaimbento anang tibuok matalikod, tibuok na talikod ang iglesia mo tong nawala, mao nang kinahanglan na pug laing mensahero, lain na pong sugo si Felix Manalo kon na kana moy kapin sa nasulat. Kapinas nasulat tungod kay wala man nagitudlo sa mga obispo. Dili man na authoritative teaching. Basta dili gani authoritative teaching, kapin na. Kay pagtulunan nga nagagikan sa mga tao nga walay authority. Okay, taas na kayo ni atong video. Tiwaso na to ning urag umana naman dagway ni. Kining video ni Latigo. Amo mangipanungog sa inyo Okay, dito ra natapos ang video ni Latigo. Naabot gyapon 2 ka oras ning atong video. Okay, kay atong gi-explain og maayo. Basta mao na to Latigo nga ang speculation dili kakaingon nga mao gyud. Pero di po kakaingon nga dili gyud.
kay posible man. Di ba? Dili ka kasigurado nga wa gyud malitok ng word nga Catholic ni Juan. Di ka kasigurado. Ako di po ko kasigurado nga nalitok gina niya, pero posible. Nga naman, kay universal God ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Di ba? Kay kung maniguro yung ka nga dili universal o Catholic sa ito pa, sama ra di ay nga di mo tuo si Juan nga pang universal ang iglesia nga gisugdan ni Kristo sa ito pa. Balik da iskaraan nga para sa mga Hudiyo lang. Kay dili man para sa tanan. Di ba? Bisan sa logic latigo wa gyud. Bisan pag tingalig wa na malitok ni Juan. Wa na niya mabinaba. Pero masabot na nga Catholic yun ang iglesia ni Kristo kay universal good. Universal mangaliyang yawa po. Di ba? Kay ang panglimbong sa yawa, pang tibuok kalibutan po, di ba? Ang yawa manglimbong, tibuok kalibutan po. So, Catholic po dahil ang yawa. Pero ang Catholic nga atong tuhuan ang gisugdan ni Kristo. Kaya naman, pagtudlo man about sa mga pagtulunan sa Diyos. Ang pagkakatoliko sa yawa kay pagsupak-supak man sa Diyos. Di ba? Ang pagkakatoliko sa yawa, mao man ang pagkadautan. Kaya nang supako ng napulo kasugo. Mao na'y pagkakatoliko sa yawa. Supako ng mga pagtulunan sa Diyos, mga sugo sa Diyos. Pero ang katoliko nga simbahan, magtudlo na siya og mga sugo sa Diyos. Magtudlo na siya gitudlo ni Kristo sama ng ipakaon ni Kristo ang iyang lawas ug dugo sa bayhon sa panog sa bino kanang sa Eucharist. Separate topic na ni. Okay. Okay, hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat. Okay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.